Kay sa pagkakaroon, ano na mga 43,000 kapin na bundok sa timong kalibutan na nag-angkon na sila ang matuod na simbahan ng gitungkol sa itong Ginoo. Usa ang nag-angkon ani ang Iglesia ni Cristo na sila ang matuod na simbahan ng gitungkol sa itong Ginoo. Kay babasa niya sa Roma Kapitulo 16 versikulo 16, pagkamustahay kami mga Iglesia ni Cristo. Itinormal, di mapasa man sa balaan kasulatan ang Iglesia ni Cristo. So amo kami ang ang born again. Ang punpun nga sila ang matuod nga simbahan kay mabasa man diya sa balaan kasulatan San Juan Kapitulo 3 versikulo 5, pagpakatao pag-usap ang makasagot sa kinarian sa langit. Karon kay ang Jehovah's Witnesses, muingon mapod sila ang matuod kay naman sa Exodo babasa man ang saksi ni Jehovah. At Exodo ko 70 Adventist mo ang punpun kay mabasa sa Biblia ang ikapitong adlaw. Daghan man ay kani sa simbahan ng Ginoo sa Ginoo at usa raman ang simbahan ng Ginoo. Kay sa pag-ingon sa itong Ginoo diha sa San Mateo Kapitulo 16 versikulo 18 nagingon, ikaw Simon Pedro sa ibabaw ning bato tukuron ko ang akong simbahan bisan gani ang gamhaan sa kamatayon dili gayon makapunto. Ang akong simbahan singular dili plural. Sa to pa usara pero ang pangutana ano na ba'y ngalan sa simbahan sa pagtingon sa tukuron ko ang aking simbahan? Dili tungod kay naingalan sa Biblia ang ngalan silang simbahan Ginoo. Kay ang mabasa, dili mo ay kamatuoran kay mabasa sa Biblia sila ang matuod na simbahan ng gitungod sa atong Ginoo. Ang ngay na itong nabalaan na sa wala pa magtukod ang atong Ginoo siyang simbahan. Ipanag-an ang daan ni Propeta Daniel. Nasa Daniel Kapitulo 2 versikulo 44. Sa panahon niining mga hariya, ang Dios magtukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpag ni ang iyang gahom maagaw sa laing katawhan. Dugmokon niya king mga ginghariana, kini mao'y ilang katapusan. Ug kining maong gingharian mobarog hangtod sa kahangturan. Ang adlaw na tukuron sa Dios ang iyang ginharian ug gingharian dili gyud maunsa, dili uba. Dili makapain bahid, dili makanto sa bad, o kinang barog hantod sa katapusan sa kalibutan. Kaya atong may numduman, naman ni sa daang tugon, kaya daang tugon mga profitable man ako. Kung ang bangkong tugon, mao ka na ang dapol pelmen, ang daang tugon mga panagaan. Ang bangkong tugon, mao'y katumanan sa panagaan sa daang. So diabot ang panahon na tuman, nag-ingon ang atong Venus sa Mateo sabi ikaw si Pedro pa si babaw ning bato tuturo na. Dayon sa wala pa musaka ang atong Ginoo dito sa langit. Panahon sila katapusan paniapon sa last supper. San Juan Kapitulo 21 versikulo 15 ngadto sa 18. Human nila pangaon ng utana si Jesus ni Simon Pedro. Simon anak ni Juan. Gigugma mo ba ako labaw sa pagigugma ni mo ni mga butana? Siya mitubang, o Ginoo, nasayod ka, magigugma ko ka. Si Jesus mingon kaniya, at imana ang akong simbahan. Kinsay di paatiman sa simbahan na gitukod sa atong Ginoo si Pedro. Kinsa man ni si Simon Pedro? Usa sa 12 apostoles. Siya ay giingnan nga tukuron ko ang ikaw Pedro sa bago ni mga tukuron ko ang simbahan. Kung siya usap ang bilang sa simbahan na gitukod sa atong Ginoo. Maman gani nga si Pedro sa unang santo papa nga nakatiman sa simbahan na tinukod sa atong Ginoo. Unya human namatay si Pedro. Kinsay ni Paul? Si Leno, si Cleto, si Clemente, Alexander, Tipayos, Inosente, si Soter. Ika ni Pedro hantog karon ni Pope Francis. Walay putol ang putay. The succession of power na kanunay na putay-putay. Unya ka ng uban simbahan nga niangkon sila ang matod, aduna banay putay. Gikan sa simbahan nga gitukod ni Kristo kasi Pedro ang nag-atiman. Ug hantog karon aduna ba sa putay? Wala. Kay ang ilang simbahan gitukod na ba? Bisan kita makahimo tag tukod simbahan. Basta kay kabalo ta sa Biblia. So, mao ka na mga kaigsunan,
na ang simbahan nagitukod sa atong Ginoo nga ang nagatiman mausipin. Kung sa'y gingon sa balaang kasulatan sa Duay Version Bible, ang First English Bible ang nahitno. Kaya ang pinakauna ang Latina Vulgata, ikaduwa Duay Version Bible. Sa gingon, kung muihaw kuno kitag mga mananap, agig sakripisyo, bayad sa atong mga sala, na atong ihalad nato sa tabernacle for temple of the Lord, to signify that no sacrifice will be acceptable to God out of His true temple, the one holy Catholic Apostolic Church. Ikaw, mga mananap, atong ihalad, agi pagtuman sa balaod, ihalad nato sa tabernakulo, kini nga paghalad o sakripisyo dili dawat sa Dios, gawas ang diya sa dawan holy Catholic Apostolic. O grabe why Christian movement. Basahan ka na sa Leviticus Kapitulo 17, versikulo 3. Why Christian movement. Ang simbahan na gitungkol sa atong Ginoo adunay upat ka timayhan. Unang timayhan, one. Anong one man? Usara. Usara tungod kay ang nagtukod usara ka tao. Si Kristo lang mismo ang nagtukod. Walay kauban sa iyang pagtukod siya sa simbahan. Dili para sa pansita na nagtukod. Para sa mayroong pagtukod sa Adventist doon. Nagkat sila ang nagtukod. Ato nagbulang-bulang, nag-inusara, isulong na lang nila. Usara ang pagtukod mo. Kita usap na kayo sa liturhiya. Example, dito sa uban nga nasod, bisang asa nga nasod sa kalibutan karon. Kung ang Ebanghelyo karong adlaw San Mateo kapitulo 28 bersikulo 16 ngadto 18, mausab kana atong gibasa diri. Nagkadungan ta karong adlaw, parehas nagkayusa ta sa liturhiya. Unang pagbasa Salmo, ikaduhang pagbasa ug ang Ebanghelyo. Wala nagkabulag-bulag. Kung mao ni Ebanghelyo karong adlaw di sa ako, mausab kana sa laing-laing simbahan sa tibuok kalibutan. Ikaduha, apostoliko. Nganong apostoliko man? Tungod kay sa pagtukod sa atong Ginoo sa pag-ingon niya ikaw Simon Pedro sa ibabaw ning bato tukuro ko. Ang unang membro ang iyang 12 apostoles. Apostoliko. Kung ang atong pagtulungan, atong nasunod gikan sa mga apostoles. Kay ang pagtulungan gikan sa apostoles ilang nasunod ni Kristo, pagsaka ni Kristo sa langit, gisunod ang pagtulungan sa mga apostoles. Pagkamatay sa mga apostoles, gisunod ang pagtulungan sa atong kaparihan. O kana ang ikaduhang timayhan sa simbahan dito po sa apostol. Ikatulo, balaan o santos. Nganong balaan man o santos? Tungod kay ang nagtukod sa simbahan usa ka taong balaan nga mao si Kristo. Kung sa gingon sa tong Ginoo sa balaang kasulatan, pagbalaan kamo, ingon ako balaan. O kana ikatulo nga timayhan sa matuod nga simbahan. Balaan. Ikaw pa, Katoliko. Nganong Katoliko man? Kung sa maray meaning sa Katoliko, what is Katolik? Katolik means universal kung kinatibukan, kung malukpan. O kanang walay suok sa kalibutan nga walay Katoliko. Kay mo'y kanay gisugo sa atong Ginoo siyang 12 apostoles, panlakaw kamo sa tibuok kalibutan, bunyagi sila sa ngalan sa mansa. Dini sa bakong tugon, San Mateo kapitulo 28 bersikulo 19 hanggang 20. Ang simbahan mo'y gitahasan sa pagpanudlo sa kamatuoran. Sumuman gani ang ato mga kaparian, panahon sa misa, inipasa sa balaang kasulatan, ipasabot din ka na sa pare ka, kini mao ang kamatuoran, kay kini iyang pulong sa Dios. Walay tituis ng mga pulong niya sa Biblia. Dili sama sa uban. Ang original ng Biblia, kay iya manis Katoliko, gilisdan nila ang mga ito. Imbis, iampo ang mga santos ilang giilisan, iampo ang katawhan sa Diyos. Iampo ninyo ang nangamatay ilang gipulan, iampo ninyo ang tibuok katawhan. Ilang gipulihan, mao ba na ang pagpadudlog sa kamatuoran? Tanawa ka na ilang Biblia sa Protestant Bible. Na sa sira ang umasa. Kung sa'y giyon San Pablo sa Episo Kapitulo 3, versikulo 4.
Kay pinagi sa simbahan, masayra na to ang kaalam sa Dios sa nagkalain-lain nga pamagi. So pinagi ko sa simbahan at masayran ang kaalam sa Dios pinagi sa nagkalain nga pamagi. Yan ato masaran ang kaalam pinaagi sa atong mga kaparian, pinaagi sa atong pagtuon sa balaang kasulatan. Kaya ang kaparian mo tudlo labi na sa atong santos sa ebanghelyo nga mga sambingan. Yan ang pagkapadparo nga mao kini ang buot ipasabot. Dili kay sa mga saban ini kung magpasa ila ring tagaan sa ilang kaugalingon personal nga paghuna-huna wala nakatukma sa balaang kasulatan ng ilang nabasa. Kay ang ilang interes mao ang pagdalo sa lain siya. O kini ang kamaturan. Kung sa ginon gyapon sa balaang kasulatan sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 18. Kay ang simbahan mao man ang lawas ni Kristo. Kung si Kristo mao ang ulo sa simbahan. Siyempre, kay si Kristo mo ay nagtukod, siya ang ulo, siya sa lawas. Kung sa gingon San Pablo, kanayo, sa Efeso Kapitulo 5, versikulo 21 at 23, kung ang simbahan nga mao ang iyang lawas, ang iyang pagkaluwason. Ang simbahan kuno nga mao ang iyang lawas, mao iyang pagkaluwason. Kanang simbahan nga dili si Kristo ang lawas, kay tao ra may nagtukod. Maluwas ka na sila. Kung atong ilitra por litra pagsabot, mingaw kita dili. Apan maluwas niya. Naman, kay ang kaluwasan, itanyag ni Kristo sa tanang katawan. Itanyag sa tanang simbahan. Nagpagamatay si Kristo sa alam sa kaluwasan sa tanang. Matod pa sa balaang kasulatan, ang ginarihan sa langit, dili sa pagkaon, dili sa pag-inom, kung dili sa pagkamatay. So, gihagit kitang tanan sa pagkamatay. Bisan pag wala ka sa matuod na simbahan, pag matarong lang, pero mas nindot kung naagi ka sa matuod na simbahan. Kung sa'y gingon sa alam ni Solomon, sa alam kapitulo 6, versikulo 22, sultihan ko kamo kung siya ang kalam, kung ikon sa niya pagmugna, wala ako itago mo, atong subayong ang kasaysayan kung history, aron atong klarohon ang sinugdan, kung ipailakog kayo. Laurier Encyclopedia Volume 5, page 106, sa gingon sa history kasaysayan. Catholic Church, Greek word Catholicos, means universal in general term. Applied to the divine society founded by Jesus Christ. Tinsay nagtukod. Tumala sa history. Si Jesus. Sa ato pa, ang Biblia kung ang kasaysayan wala nakasulpa. Nag-coincide historically or biblically nagkauyon na nagtukod sa simbahan. Maugit ang atong Diyos. Si Felix Manalo nagtukod ng Iglesia ni Cristo. Namatay. Nabanaw na. Si Ellen Goodwhite nagtukod ng Seventh-day Adventist. Namatay. Nabanaw na. Si Elizabeth Dixon namatay. Nabanaw na. Si Tassie Russell nagtukod sa Saksi Luba, namatay. Nabanaw, wala. John Smith nagtukod sa Baptist, namatay. Nabanaw, wala. Pero si Kristo nga nagtukod siyang simbahan, namatay ug nabanaw. Walay simbahan nga makakunikta ngadto sa mga apostoles, ang Catholic Church. Kaya atong pagtulungan gikan anita sa magasin sa Saksi Luba. May lang magasin. Piling pagbata. Mula Pebrero 2007, page 4, sa inyo. Ang mga Latinong Amerikano mas tigulang nakapahinumdum pa sa panahon ng usara ang reliyon, ang Romano Catholicism. Mismo ang pagkasin sa Cuban nagtungkad sa unang panahon, usara punoy reliyon, ang Romano Catholicism. Okay, magkaitsunan. Ang dugang sa pagpamatuod diya sa Biblia o sa history o mismo sa ilang magasin sa atong kaigsunan nagtungkad sa kanila. Muna kutloon ako itong ingo ni Father Gano ng isda madakop lang yapon pinagi silang mga